Usa ka pulis ang akong bana nga may pagkahambugero. Mag-inisog kunuhay kay pulis pero talawan dahil giahak. Naglibog ko kung ano na pulis ni siya, uy. Pero aro inyo kayong masabta ng akong istorya, no? Ing anion ko anis pagsugod. Katahon ko ning kanta sa kong amigo nga pulis, be. Si Gili Dilmar, amigo ito ng pulis karon. Ni Milarga Saudi, ang kanta sa gabi. Ano yan? Ang dalaga kong gulang na, ang iyang pagpanagaya-ya, sa kalipay karon inayran, way lunok naguga na lamang, magmahay ka man una nang, naiwit ka nagyud sa buhilaman, sa taas nga budbud ni tatay, kalipay sa gabi nga tanan, isalikway ka ng imong pagsalimuan, kay atong humpayon ang imong kagulanan. Tanawa si tatay naghigda sa lantay, si tatay duula o kunya pagbudbud mong daha. Kiniraba si nanay ko, may along sa paa, kapit sa ibabaw aduna, usab siya'y dakong samad, o yun ang iyang porma, daw na igo sa atsa, nakakita siyag karambula, ug sa ubos Salamat kay nahuman nagitaw ka. Mando. Nagsika lang yung kanta-kanta diha. Waday kay duty? Di over na ko dayo, mga relax sa taon ko trabaho, kada ko trabaho, kinahanglan sa tagpahuway, kinahanglan sa tag-igong resistensya, di ba basta-basta trabaho sa usa ka pulis taon, you know na. Hilom di ay, you know. Panglaban na nga to. Ha? Paita. Pahuway ganita. Rundo na tayo igo ko sa laban. Kay nakapahuway. Nakapahuway naman ka. Unsa pa may gipaabot nimo? Nagkanta-kanta naman ka. Human nagkanta paglaba. Ayos tinuod ang katakanta ko. Akong gi-enhance ang ako ang voice quality. Hilom diha ay. Bisag mo ra gyud na imong tingog, i-enhance pa gyud nimo. Oh, panglaban na dito kay mangumpra pa ko. Oh, lagi. Magtigom sa kong igong ko subi kay bida. Imuro kong giluya gabi. Grabe kay ka. Hala no, naluya ka ato. Usara ka raw, naluya ka. Usak round? Ay, saba, uy. Usak round, maluya ka? Ay, saba, oy. Ning kamot ra may kagimo. Naluya pa ka atong gabiha gumuyahan nimo. Oh, ako minupasangilad. Ikay na ning kamot rin mo, oy, probida. Mapita magtigom kung gustong taon. Puna na ito orang gabi. Tuluon to crowd. Sus kabutbut Ay, kay panikamo itong imo, ha? Ay, huna-huna lang kadako nimo. Ikaw ba? Lang. Ako maluya ng imo, mabaw magitag am-am kay dali ra kay mangluod. Paglaban na dito, mas tuya ni mauron. Ay, sa wahay. O, lagi! Kuskus, piga. Kuskus, piga. Ay, pay. Pulis tayo niya. Hibon mo itong labandiro. Ay, paita biyani. Mando! Ah! Pagdali ni Mando! Oy, Tintin, maroon ako maroon silingang nga bata. Noy! Diara ko sa iyo, day, Tintin! Noy, Mando, pagdali, Noy. Kay, Nay, nagurmentado sa eskina, Noy. Pagdali dayon! Aha, ha? Nay, nagurmentado sa eskina, iso kayo. Asa ko no naka, asa na ko no ang standik, Noy. Papasagdi lang na, day, ba? Mapulaan na na. Pulis ko ka ni Mando. Imo ginang atuon. Para ba dito silang tutsi? Kisa, Tutski? Imong asawa, God. Wala ka kaya sa imong asawa? Has, Tutski! Pinang ano ko taon? Ngumpram ko rito siya sa skina niya tuwa siya dito? Ato aja yun, Noy. Pulis ko gago di isugod ka. Ay, isugo, yamat ra. Nagubinatado na siya, be. Aribe! O lagi, ato aja yun. Kisa isog niya! Magkausa ng isog niya! Gusto mong patay? Kinsa isog! Gawa siya kinsa isog niya! Hala, na si Mando Pulis. Pagyadan ninyo, pagyan ninyo. Magkausa ng isog! Sige, sibog mo. Bebe, ay mo padol ya. Pagi ako. Pagyadan yun. Pagi ako. Si Mando Pulis, salamat. Nagi Pulis, patay ko nin Asa yung mitado, be? Asa?
Patay. Asa ang litsenda ko? Patay. Ni Ala. pulis ni. Kana ba noy noy? Kinsay na kurumitado! Kana noy manduog ka nang nasa daplin, nag-inom og tubig. Nag-inom og tubig hughog ba? Kanang tagpiso. bida, no? Yama, try. Inom pagtubig. Di na lang mo hawi mo doon. Ako rin bahala ni. Hoy, ikaw! Kurumitado ka! Oh, ano man? Patigbas ka? Ah, uy, may siya. Patigbas ka? Ay, ayaw ko piyansa ni Mandoa. Ay, ba kay na iyang pinuti? Nung kang sulting dag, pinuti, bida sa libo eh. Kaya na ni mo ni Mandoa. Giyahak na. Mura, kakuyapon. Ala na sa paingon nato ni Mando. Sabat ako ni Mando. Ay, ako biyain ay. Dahak na patang gibiyahan, balor ko. Hoy, sama ka? Ha? Ha? Palaga? Ha? Woy, palago. Palaga ba? Kisa na yung palago. Usama ka? Pulis ka? Oo, polis ako ko. Ano pulis? Unsa man, ha? Unsa man? Kuan, di off rin ako, di off. Marikat! Agay! Bida magisi na yung uniforme na. Wa ko'y labot o magisi na. Unsa man? Dakpon ko ni mo, ha? Dakpon ko! Lingon ko! Lagi, hap? Tarong, hap? Ay, masama tayo na. Doay itar ba tayo na nabag-umi? Di kayo masamban ka lang. Maputol ko yung uni mo, ani. Porbida sa dinoon. Ginoon ko, kakuyapo naman dinoon ko. Buhiin ang akong bala! Uy! Oh, Sa! Katulad Day? kuyapan ka lagi, Day. magaling mo. Heh! Dito sa kigang. Pusasin na yun na! May kinakuyapan pa na! Pusasin na yun ninyo! sa ilo ata ko, sir. Gadalang ko sa akong problema. Ayaw na! Opi pa ko kuyapin mong kanahan na ka. Kaul ko kindi kay saka kong kabuhi. Samban mo gamay, oh. Tawa. Asa, samad na mo, sir. Kindi. Kindi. Wa man lagi. Ayun na di ay, ha? Oh. Iban iran gali din ako, tanawaw! Ikaw kanahan na ka? Patyon ko din sa libiyos, ha? Teka, liro ay, Aray, sa ilo ata ko, sir. Nadalang ko sa akong problema. Ako na naglagot ko. Say problema. O pinagurmentado ko. Anong representado mo ka sa problema ni mo? Wa mo patirtira sa kong asawa gabi ikot. Hindi ka masisiro yung representado ka, probida sa mga. Aray, sakit sir. Ay, ikaw may dili patirtira, sir. Lalim ba? Hindi ka masisiro sa mga asawa pagitaglain eh, daghang nilo niya. Wa naman ko mga buring ko, sir. Quarantine. Ang quarantine sa imong mata, quarantine ko taon. Wala may COVID. Naon lang ni mo nga, ang nabiling COVID, imuhan lang naon. Mando. Day. Dali na, mangulit na ta. Kanyo, day, tilawon ko ning kanahang dako. Dali na lagi ba? Bida sa di mo Oo, ay. surti ka ha, nana ako kasawa ha. Wapa, pulis ko! Bida, ay kung ing na to sunod ha, kasabot ka, ayaw ha! Oo, sir. Ingon anak katalawan ng akong bana nga usa ka pulis. Ako nalay mauwaw kay usahay makadungog og istorya nga ako kunong bana pulis unta pero puting itlog. Mga usa ka higayon anak dito mi sa pier, may gihatod mi nga usa sa among suod kaayo, among gipasakay og barko ang among kaila unya. Bye Lenny, balik-balik niya ha. Bye-bye, amping mo. Talagang hinit kayo duty para ba ko? Oo, lagi-lagi, tada. Ay, ala, naay nagbagay. Unsa ko no? Naunsa ron? Nakagubot ng mga tao, ano na? Hala, mandutan awa. May nagsukmagay ay. Uy, hala. Hala, may nagsukmagay. Sukmagay yun. Talaga, tuwa na yun, pulis mo ka. Karkanong magdag ko kaglawas gang. Hindi ko magsilbi anak gang. Sa di magsilbi yung pulis ka. Magipanumpaan ka. Ato, uwang ato, katalawan ni mo, oy. Sagdilan sa mga mahumadar na. Say ba kuman? Lakaw ato, uwang ato kay pulis ka para usaka ng ranggo ni mo. Lakaw na yun. Ngundang na sila gang, ngundang na ayaw lang gang. Kunin mo man doy. Ako'y ato, ako'y Usay uwang. sorry bagay ka, may mo anto dito. O talawan man ka. Pulis man unta ka. Puti kang itlog. Usay itlog. Ako talawan, yawar kita o di ka. Di alam ka. Da, naisuri kang hanggawa ka. Oh, uy, may balik ang kanahan. Hoy! Balik mo
ikaw ba makakaabot dito? Kuan kining ang nagsigig linayugay day ang katong mga kontrol hug dagat. Ha? Unya? Ako na kay nanas tubig, nanagat ang duha. Ha? Dagat, niko pruto. Wala ko labot na, sa Coast Guard na. Kakito sa Coast Guard. Ako'y nakonsumisyon sa kong bana, nauwaw kay ko aning iyang kabuang. Ug gusto na kong parisayno na lang siya sa pagkapulis kay mauwaw man ko sa mga sulti-sulti sa mga tao. Nga pulis ko no pero way ayo talawan, barug ray gaayo. May lang mo dawat og sweldo. Ug tungod sa akong kakonsumisyon, murag nasakit ko, mao nagpatan-aw kog mananambal nga amo ra sang silingan. Unya, Oy, Sir Armando. Mando iko, mando. Mando, ang pulis nga po kay Gitlok. di ano na mando. Hastang albularyo nahibaw na nga puti kag itlog. Ay, tuwa na ako kay chismis na. Iyo sa may ato, ha? Magpatambal ka man to. Ay, ako asawa ako, dili ako. Ako ang asawa. Oo ba? Mrs., sa may problema na to. Kuan lagi ko oy kini akong insomnia. Ay, insomnia? Ganong na insomnia man ka? Di man ko makatug. Ingko. Ganong di ka man makatog? Sige ko na una sa problema. O sa may imong problema, ha? Kini akong sakit kanang ingko, kining insomnia. Ganong na insomnia ka man? Wala gi ko itog. Ano wa man kay tog? Tungod sa pagsige na ko kunahuna sa problema. O sa may problema nimo? Kini lagi akong insomnia, balik-balik mataan na istorya. Sige, nakasabot ako. Nasakit kag insomnia, di ka makatog. O di ka makatog, tungod kay magsigag huna-huna sa imong problema. O ang imong problema, ang imong sakit ka insomnia. Okay. Sayo na. Aron mawala ang imong insomnia na ako ipainom ni mo, ha? Na gani sa dahon nga utot-utot. Ina ni kaduha sa usa ka adlaw. Usag niya, mata ni mo, ang usa dayong katog ni mo. Tuman ni mo, ane, dili na dyan ka makahinomdom sa imong problema. Ug makatug ka na. Ug una, mawala ang imong insomnia. Maura ni sulbad. Malimot na ka sa imong problema. Dili na ka makahinomdom. Og makatug ka na. Og mamaayo ka na sa imong insomnia. Para unsa man ning tambalain ko? Para nas amnesia. Ay, amnesia mo para... Ang ano man eh? Kuan kang, okay na kang. Naayon kasi mong sakit gid sumya. Kaya na kay amnesia. Ilam dahil. Karihas naman sa mananambal, mga wamoy buot, mga wamoy ayo. Pe! Tatak RMN. Wala ko tumara ang tambal nga gihatag sa mananambal. Tiyo mo'y mamaayo man tuo ko sa sakit nga insomnia pero maamnesia masad ko. Pagkaway klaro gyud. Unya. Mando, Day. nahibaw ba ka? Ikaw mo'y nakaingon nga nung nasakit ko. Ha? Ang ano ako gutaon ka? Kundi pa tungod anak imong pagkatalawan, di ko maproblema. Ikaw kuno'y makadungog pirmi og mga istorya sa itong mga silingan. Makatuog ba ka? Ay, ano kung sa istorya nila? Kana imong pagkaputing itlog. Kita di sila ha? Pwede ay, binuangan pag yun mong istorya. Ay, awa ta unsa na ha. Kanang imong pagkatalawan mo na hinungdan. Ha? Mo na hinungdan nga gitawag kan lang putik itlog. Pulis gud ka. Unyag na mag-away mo kike ka. Pagkauwa mo lang ka us imong serbisyo eh. Ako pa nimo no, may pagmurisahin ka na imong trabaho. May pagmagmanicurista na lang ka. Bayad ko? Pwes, aron dili ka ingno nila nga putik kag itlog, ipakita nila kung unsa ka kaisog gamit ang imong pagkapulis. Gang! Murag sakto ako asawa na. Pulis ko. Madlok-adlok ako. Pakita na ako ang akong pagkapulis. Ipakita na ako ang iso ko. Pasok-pasok ko eh. Iso ko! Pasok-pasok na sa... Iso ko! Willie,
Hold up ni. Hiyamat ra. Kabayo nung dag timing doy. Ay nalagpalag na. Ay nalagpalag. Ambi ni mo yung kurelo. Imong pita ka. Huwag ka na ubanin mo mga alas. Awa ka may bawa. Kinsa di mo gi-hold up. Pulis ni. Ano magpulis ka, madlo ko. Gahapon ka ni. Taga-NBI man ganitong ako i-hold up. Ikaw pulis ka na. Ha? NBI mo gi-hold up gapon? Ano? Ato ko sa kadlaw, Vice Mayor to. Huwag kong sulti. Kabiyat sa dali mo. Ambi nang imong mga kwarta o mga alas. Hasta ni mong relo. Huwag ka nang imong pusil. Pulis mo ka. Ay, nag-apil ako po silo. Kaya di man ako. Birno man eh. Ay, pagbuot ka dili ko may hold upper. Mao ba di ay? Sorry. Ambi na yun, Pep. Ay, tawsan ako. Magdada ka kaldero. Nulis ka. Ano man, buot ka. Sorry. Ambi na yun. Ginoo ko ni mo, Mando! Kasahin na lang ko, gang. Hanggaw ka! Hasta imong service pistol, gikuha pa sold upper! Patay ka na ni Mando, kay siguro yung makabayad yung ka ato! Gang! Mao ni akong problema kay siguro yung pabayron akong bana atong iyang service pistol. Unya ambot og dili baka ni siya mapreso no? Unsaon ko man tawo ni siya? Uy, unsa may akong buhaton ani niya? Unsa man og kamo ang pasultihon? Tutsi. Ate Pres! Okay, ang schedule na to karagad-lawa, Goliath. Si Inday Tutsi. Tutsi. Kinis Tutsi, Ate Pres. Ang bana, police, pero talawada siyang bana eh. Talawan kay Ate Pres. Ang pulis? Ang pulis nga si Kuan. Talawan kayo. Grabe kayo. Anday mga Away? away-away. Di gyud oy. Iyan lang dihagi kausa nga gikwilyuhan sa atong nagirmitado. Iyang asawa may nakaluwas niya. Budalan man siya asawa. Kuyapan. Doy. Nya di kausa nga giingna siya asawa. Pangisog di isog gyud. Isog. Dahil kausa nga dito sa spear kay gatod. Sumbagay itong katong mga tigkarga to, kargador. Nya. Nya iyatang duolon natagak maskuan. Natagak man dito sa dagat. Murag kaluyan sa si Ate Pres kay mga isog dagko kay itong tao mga kargador. Kulata natagak sa dagat, balik siya sa agi siya. Natagak sila sa dagat. Nya kuha na rito, awang na siya sa Coast Guard na, di na ako. Coast Guard na Sa kidagat Coast na. Guard na. Sa Coast Guard na. Kasi Coast Guard mo yung bisang inland. Karon ang katapusan gitulis siya. Duklo na kung tawag siya tulis ay gidamag kaldero. Doy. Mao daw pag uli niya sa bay, siya uli girman na mao na talawan ko kay kansa. Say na ko day. Undang nako. Undang niya siya. May paymaguan siya, tanod. Kuan ka nang mamdikyorista. Higing na siya, manikilstan. Luuya po taon. Luuya ta di bando eh. Sige na, may lang na, oy, di magkakitag away, di magkakitag gubok. Ikaw ro man sa dani gatudlo toske nga talawan na imong bana. Kay iya palabon na tipres. Doy. Pulis ya palabon, taon. Di magunaw na gyud Ang pulis. yan, ang asawa na lang magpulis. May pana. Niya magkuha na lang kanang ari na lang sabay ang yang bana. Bam! Unsay basa na to di abi? Diya sa Bible nga pulis talawan be. Unsay kuan, unsay yang pakunta na dihalan. Pulis talawan. Saom ni niya bana talawan mo kini. Resign lang kuno siya. Ug sila imay mo. Nadapag yun yung service pistol at press. Ay, Itong sa gobyerno. Kabayad yun sila ito. Saon nga. Okay, kuan man na government issued man na siya, di ba? Barato naman ang pistola. Na may pistola nga barato bam na itag na mga ibutaw na to 22,000. Pwede naman niya. Iyahan ko ano, pero ang kanang mga original po, aka na ba, 9mm naman ang gipanggamit sa ato mga pulisan. Kaya ato katong mga original yun nga 1911, katong 45 yun pistol, tag ko ato, 70, 90 mil. So ito si Bro Jewel, anak kay armas ni Bro Jewel Binse diya sa Aqua, sa Ben Aqua, or tulis-tulisan niya din ang puro to niya.
daghang armas. So ito si Bro Joel ng mga pistola, Ate Pres ka ng mga 1911 bro, mga 70, 80 no? Ana no? 1911 nga 45 pistol. Mga ana, di ba? Ha? Mahal lagi. Bambina, dili Ba, na, ari dili ba? na. Di Abi na ni mo Biblia gulyat. lagi. Abi ni mo gulyat kung ang tinuod gani siya nga tinuod yun ang istorya nga pulisya. Oh, doon naman ay mga training nga. Natinga ko ano ng pulis siya nga talawan man. Dili, kato pag-training nila, pa sa kontra. Kung ano man to. Actual na, nga tinudanay na, makakak na. siya. Sakto to imong ingon gulyat nga ang asawa na lang magpulis og mauna kay kadaghan ang mga hitabo nga hapit siya mahug sa kanang kakuyaw, hapit siya mahug sa kamatayon. Ang asawa may ni karate. Malagi na niya, ang banalan ko no sa parlor. Magmanicurista. Kadito Sao kay na natay lang. guide gamay ha. Matthew 28 verse 18. Miiduol si Jesus kanila og niingon. Gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. So, ang kining akong ibasa karon umbot pasabot ni ini nga wa ragyud tay laeng kadangpan. Kay naarabay gisulti po diri ni Jesus sa lain nga verse nga kung wa ako wala kamoy mahimo. Mana. Karon og inuntang punga og sa produktihon pa kay tao raman ta mao nang talawan siya. Parisay na lang na. Ang asawa mi Sinderlan. Ang asawa mi Sinder. Parisay na lang ang misis. Kung mao nang imong bana nga pulis kung pay gi-hold up, gidang kwarta, gidang alas, gidapang pusil, parisay na lang na. Pila ba ka tuig ang serbisyo nimo? Di ba ang pulis gulyat tinuod na nag-ingon ko maabot no kag 20 years bala ba tanoon pa ka pwede na ka mo resign, pwede na ka mo retire. Ba? Kompleto ng 20? benefits. Dili ko sigurado ha. Pila naman siya sa katuig sa serbisyo, ma'am. Panalitan na kabutan siya 20 plus. Tinuod ako na dunggan nga kompleto ng benefits 100%. Parisay na lang na. Parisay lang. Bro, pamuhay na lang mong manok diha o di ba baboy wa pa may kontra. Ang kanang manok, ma'am, pa-practice niya ang pusil-pusil kay permiso na siya. Ayaw atong manok nga isog kayo nga hastang iro mahadlok kay ato postas pikas. Bitaw ma'am, bitaw ma'am. Kay pananglitan og ingon-an ang kinaiya sa imong bana, wa gyud mahimo, di gyud mo modelanto siyang pagkapulis. May bawa ano niyan sa nga wa day siya nahimo. Nya ikaw mo itig karate og naa sa kontra ikita. Nya may bawa na. May kiwa sa imbestigahan sila kanang kuan Ate Pres no nganong na ang pulis hold up ang pulis man siya. Ang pulis ang pusil. Paresay na lang na ma'am, og mauna. Good. Okay, siya maningon ng morosay ko. Sa iba ko niyang siya noon may mapatyan. May kani kay hold up siya Ate Pres kay wa siya dunggaba, wa siya patya. Mauna. Paresay na lang na og pangitan lang lain trabaho nga kanili siya makuyawan. Mao magyapon wa man siya mahimo kay og mato pa Ate Pres sila ikaw may kursunada kay ay maayo ikaw na lang pulis para modelanto mo. Kay og sa kuan pa kanang og sa kang anintiban pa wa na may kaisog og buray gahi wa na mahimo no og mingon ka nga pasigihon nimo na siyang pulis unya simba ko siya mahipat yan unsa man ka malipay ka ana kon ikay pananglitan na ba Ate Pres og pananglitan og kanang dili kompleto pa yung serbisyo, dili man siya ka-avail sa mga benefits Ate Pres. Dili man siya ka-avail. Mas maipag parisay no na lang nimo kay usab tinuod ba tong hasta tong aper Ate Pres nagtakob sa kaldero, yung puspos sa kaldero ang pulis. Kalain sa tanaw no labi ari siya ibutang diri sa publiko, ari siya telwa sa syudad ya mag-traffic sa inanaw daga mga tao makita niya uy ang pulis gi-hold up. Pating uwawa. Di ba? O tibang-tibang nga lamang, o dili na siya ganahan, parisay na lang kaysa magkonsumisyon ka na imong bana perme, ha? O salamat sa magpadagat, itong tuluman noon. Kung ako ang puzzle,